Dali ba kay para? Pagulong. Gay kikagulo. Atong liyan ba kay para mo sunod ang katin na para ba? Manay, wala ba kayo? Plaster. Yan ba? May buntag mga agaw ni nanigin makita niyo basta buntag. Bakoy. Pero yan po. Buhat ang kate. Kate na mata. Dali ba? Bugay tao ka pa naman ano. Kasi ano na mo? Ato para ko bangag. Katako na ng bangagan. Isapot ka. Dali ba? Kana pa buhaton mo kate oh. Ano, wajong. Darat anak ko niya, darat ay. Ayaw na ba? Ato para bangag kay para bukuan. Ano mo kay mga aktang butakag sa moto? Dali ba? Kaya mo mong bukon. Ang nakuhilo. Dali ba? Ito para dali ba kay para? Gay kikagulo. Ato liyan ba kay para mo sunod ang katin na para ba? Maya pa siya, di ulo ko na kita. Ada pagkita, ada pagkita. Bas. Gay, walis ko na. Ade. Ngay mo luto. Non sam tong kagidum tong ko sih. O mga gaon, biasa mo kay mga ate sabi, goodbye tomorrow morning. Mga gaon, sugod na tayo pangati. Pilih niya ng mga gwapo. Magkakoskin. Parang magkakoskin, kaya mo sa mga tikin. Hindi lang kasunda niyo ga. Suya, mardi siya mga. Dala mga gaon, hinggaw. Sunod ko agad. Nahunong man ako ko. Mari ko ang mga gaga, magtugaw sa luko-luko ang among kuwan sa kin. Try, sa luko-luko ay try. Mga gan! Kay tulo na makabukat ko ang taba! Lalagad pungkot? Yes. Galo, yan ni mana dyan. Ikaw rin na. Tatak na sa kuwan. Lapok. Garo ka? Wako ka kuan lapok. Kaya nagkuhan mo kasi na. Katawan niya. Mga gaon, after na sila mo magtak-tak kita sa chill. Hala, oy! Hala! Liyo ang naabtang ng bata ah. Kakugihan ng kita. Kumbaga na sa balistiro. Mga gan! Uba lang taktak ato rin ang paan! Bunal! Ala! Okay! Mga gan! Mula taklang pa ato rin pusot! Ala! Pwede na yun! Ala! Gisaw? Oh! Bango! Oh, gisaw!
Mga agad, yasa mo kay matiwas ako hipos. Goodbye, tomorrow, afternoon. Mga agad, bubala kay hipos. Adto tali, hukbito sa Dublin. Baba, ang eclectic yun eh. Mga agad, ang puto na sa Dublin. Hukbit na ta. Hukbit na na. Oh, pando, ala. Banak. Puro-puro ang gisa ko, Toy. Pertama kasulot sa resulta wa. Kaya nara, paglaba. Ala. Para may sakit ako paglaba, barugar na. Ala. Kami na hukmit, pura magbula. Ang naputos na yung lupot ba? Nabuto bukmit. Dili ara ni mo kasabot eh. Kunin mo yun. May punalantara po ko ano. Sa tani ko, ay wala. Di ko Basta gamay o ko ha. Adaghanon ginato vitamins. Kamay may kay lagi ni. Ano na. Adaghan ana. Daghan ang Bisaya sa ubos oh. Ito tayo ko nga bulay tagag with siring. Tatang pagin sa iring. Ye, targa. Magaw! Dala itong puta eh! Magaw! Nakatilaw no mo bula. Panirisa no. Kamuti. Ada ra. Og dara itong pinakalamihan ng vitamins! Yay! Ngagon! Nako. Mga agaw! Diya sa mo! Kaya ni sa amin! Goodbye! Tomorrow morning! Mga agaw! Magplastaran na sa itong inununan! Ilunod ang tama ka kumatin! Tama ka rin. Tama o kuwan! Bula ato na ilunod! Tama o lamas? Alamas na yung... Tarong lagi. Ayaw lagi. Sikat ka rin, ikaw ganit bala. Lamas ka kumatin! Ang lamas! Diara! Huwag sorry kumatin! Ilunod ang vegetables! Ang vegetables! Diara! Huwag sorry kumatin! Ilunod ang tama o ang pula! Yes! Ang tama o ang pula! Diara! Ang tama o ang bulay. Huwag sorry kumatin! Ilunod ang pratipla! Kompleto Ricardo! Huwag sarap marami! Ilunod ang suka! Suka! Kini sa maraat na yun! Ay, sili. Huwag sunod lang Matilden! Ilunod ang vitamins si Kumatin! Ang vitamins sa mga gwapo! Diara! Dating bapuhay. Resulta sa sili, gaang mga naong, gwapo kayo. Okay ni mga gaon! Ato nang itakang! Takang na! Basta magnet ang kuha! Dagang vitamins! Mga gaon! Atong tilawan kang Kumatin kung okay na binatong inununan! Mga gaon! Murag okay na eh! Sampi na! Wow! Mga gaon! Bobo na! Ala. Among tama niya. Mga gaon! Eting na! Sa esquina nagsugod ang kalami, iska presko diretso na salami, tinuas suka o kinilaw sutukil sili usa ka sako. Siling nga green pula ugi yellow getad kadugma ayo ge pino sausawan nga suga halang kaayo puerting hamong sa akong amigo. Pirahi agaw bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi nagkuyok pirme mga choy kung kauban. Pero atigra food trip ta mga agaw binuwa ug suba kinilaw nga halang way makapugong pa daghang sili walay atasay
basta lami padayong gihapon ang kalipay. Sutukin kamay, lamian kayo. Bisag unsa nga pagkaon tirada. Sa among panak tapok ngisi ug katawa. Food trip nga way kapareha. Wala na bukas. Dulu kayo gaba mabutan nila. Inuwa nga sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan no pilit. Suba nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang, perfect kahayo sa timpla. Puso man o saging, di gyud mahutdan, Mga agam, bisan busog ready na. sige Wow! gihapon no kaon.